guys! Na ako'y 3 ways kung paano magkilay. First is this one. I'll show you. Na ay liquid na pangkilay. Kani siya kay K-palette. Mag-start ka diri unya pataas. So magduol ko ha. Kana straight. Yan. Then sa baba pod. Then fill. Sudlayon nimo siya para mag-blend. As you can see, naa pa siya kulang. Then sa pikas, ana pod. Sudlay ulit. Usually, pag humana ko kilay, diya na ko nag-shave. Diya ko maglimpyo. Kaya diya ni mo makitaan, ay, na mga sobra. Yan. So, duol ko. Next. Pang next ay saman ang next bag. Ang pencil. Akong i-fill dere paana, pataas niya na og same lang gihapon pero liquid tong last time kani pencil para makita lang nimo ang difference. Then sa pikas, then blend with a brush. Dere sa dulo, always pagbilin kag space para maghimo siya itsura niya natural. Kay murag pagbutangan nimo diri daghan kay product, it looks fake. Yun sa next. Kanang cream. I have here a cream, True Brunette. Here you go. Then, I have a angle brush. Magamit ka nito, super konti lang dapat ang product. I-dip lang. Then, after, same. Just fill lang yapon. Kulang. Get ulit. Diba? Anyway. Doon dati. Ana-ana lang siya. Blend lang ng blend para wala ko yung makita ang product na nagabuo. Then, sa pikas. Of course, you have to brush it para sure talaga na walang buong product. Brush it. Bisaya. Brush it. So, kanina, kung liquid, the pencil, and then the cream. So, as you can see, ang difference lang niya ang prices. So, mura lang tong pencil, but always have to sharpen it, and then maubos din siya eventually niya. Sige, kag palit. Okay po magpalit og gel cream. Mahal siya, pero 3 years. And then, ang K-palette, medyo pricey po siya, pero kato, mahurot po di ang liquid niya. So, palit na sad kag bago. Ayaw kanimti mag-subscribe sa ako ang YouTube channel. I-like akong Facebook page. And, i-follow ko sa Instagram for more tips. Unta namin natutunan tayo sa video na ni. And, maura to. Unta na. Kabalo na mong magkilay. Itag ko ninyo. Maka-appreciate dyan ko. So, dali lang, diba? Maura to. Salamat kayo! Salamat kayo, guys!